Magbota karon og guys. Mais sa bukid. Ito ni sa kalata o kuan. Bunga. Kalata 3 ko siya. Pero sa 2 kilos. Bumukol gani siya. Hindi ko lang gahay. Hard na po. Kung ano ginagawa. Ay sakit ko sa kalata. Hard na. Ha? Mais. Ayan. Jili, kamay na jili pikas. Sayang ko. Wala na. Wala pa, wala na. Cuma na mais. Ah. Apa ini patatas bawah na? Sa bago na puti lang yes, no? Bago na sinara po lagi. Bayad man sa kuan. Sugo man sa kuan nga, lain pa kuan, ibiyahan ba. Promise din. Wala. Wala man. Wait. Wala pa rin mabaho. Lagi siya. Kali daw na dia sa una. Yan. Subay sok. Okay. Tutup. Upo mo yung samat na. Abang, berapa tahun kan? Oh, yang kecil. Terus dia nak siap makan lagi. Tahu nggak cuma ada dengan ini. Kita dia sih usir kan? Atau kali terus Sa. Tarung bernes. Oh. Kita balik tanam. Hah? Angkat tu? Wala. Kaya pwede na may siya ang mga kainibot. Kapuray kayo na. Star 1M naman tapos. Pagkala naman sa kapal. Pinapal. Ayan mo, dapat mo. Sa apa no? Kali mana? Muna. Wala tayo mundo. Yung pala nito. Nagay mo kanya pa man. Puro dili kong duty ata. May magsulit din na siya. Nakay
Birthday? Hmm? Birthday na. Finish. Pwede ba makunin ko? Oh, Ang birthday ako. Birthday ko na. Ang ako yung litson. Naging ko ka ng litson eh. Pagod. Ano yung gabi?